Kining garbo mao gyud ni ang hinungdan nganong daghan rong naggubat. Bisan og motan-aw tag social media, daghan ang nagsigig komentaryo bahin aning gubat karon, lain-lain lang ilang gipanigan, siging gamit anang ilang mga intellectual geniuses nga maura gyapoy bottom line, garbo. Kasabot ba mo kung unsa ng garbo? Pride? What is pride? Ah? Ayan, man sa demo klaro. One of the capital sins nga gitawagan ni na siya og the prince, oh, di di. Amo lagi, the prince of all sins. Murag mao na siya ay prinsipe sa tanang mga sala, kay nana gani kay garbo, everything will follow. Sige, lingya imong tupad ina di ka pagarbuhon. Na. Nya kining garbo pabilo ni kay mao man ni amahan sa tanang sala, pabilo gid ni kagubot sa kinabuhi, kasamok sa atong hunahuna, kabugat sa atong kasing-kasing. Mao na si Jesus mitudlo siya nato dinhi sa ebanghelyo nga buntuga ang garbo. Kay kaning garbo magsiginig pangayo og affirmation, magsiginig pangayo og honor, magsiginig pangayo og respect, magsige ni siyag pangayo og obedience, kanang ako gyud sundon, ang ako mo'y sundon, ako gyud sakto, ako maoy dayga, ako gyud number one. Mo na'y pangayoon sa garbo. Ako gyud labaw, ako gyud champion, ako gyud first. Nya musugod na gyud tag pangayo ana, bisan sa ato lang hunahuna, mubug-at dayon ang atong pamati, nya musamok dayon ang atong hunahuna. Kanang mag-counseling ko, hapit man sa usak semana di man gyud ko masiruhan og mga duha tulo ka counseling, way labot sa mga gipamalibaran. Pero sa unang wala pa din hikos parokya, mao ginay akong bisyo. Kasagaran gyud anha gyud sa demand, mabugatan ang tao, control and demand. Mao gina ang kanini ang tuburan sa atong kabugat sa hunahuna o kasing-kasing, kanang musuway tag control and demand. Nya wa mo ana, uy, na ano imong naong imong kontrolon nga di matiguang mo na, kuluran ang buhok, hidhiran ginang naong, stress na ka diya. Nya demanding kay ka nga kinahanglan gyud ang imong mga anak mutahod gyud nimo, musunod gyud nimo, magsige na kag yaw-yaw gikas buntag ngadto sa gabi. Nya demanding kay ka nga increasean gyud imong salary sa imong pagtrabaho. Nya wa ma-increase, wa gay siguro napabay bonus ana, yaw-yaw na sad ka, di nakaganahan mo trabaho. Ang pari demanding kayo nga ang kolekta ingon ani gyud kada semana, uy, wa man kaabot, sapot ng pari ana, di ba? Asawa demanding kayo, gusto gid niya iyang bana muhatag muhatag gid sa tanang sweldo, oy, wa man gihatag ato ana, yaw-yaw na. Controlling sa kayo ang bana, gusto gyud sa bana nga ang asawa kanunay gyud musilbi niya, suguon gyud niya maayo, sus magyaw-yaw man ana, buwag bungkag lang pinig, di ba? Mao na hinungdan karon, pride, pride. Na karon ang gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo, kinahanglan mahimo gitang sulugoon. Ang atong mindset di ay Kinahanglan sulugoon kita. Unya ang atong prinsipyo maora gyud ang pagtuman sa tanang gisugo nato. Sige lang kitag tuman sa mga gisugo. Nga ikaduha, dili ta magpaabot nga pasalamatan. Ang ato kunong isulti matud pa diri, moingon ra gid ta, mga sulugoon kami og nagbuhat lamang sa among katungdanan. Sa pamilya, kinsa may sulugoon? Kinsay sulugoon? Ginikanan o anak? Kinsay sulugoon? Very good, children. Ang ginikanan mo'y sulugoon sa mga anak. Na dinhis parokya, kinsa may sulugoon? Ang pari mo'y sulugoon. Sa barangay, kinsa may sulugoon? Ang kapitan. Sa lungsod, kinsa may sulugoon? Oh, kas kanindot ana, kasabot man kay ta ana. Kay panahon sa eleksyon, ang mga kandidato magpasugo sa publiko o government o sa tanan na kanang unsa na sa preamble, sa atong preamble ba, sa ato bang constitution ba, government emanates from, wa ko kay bawa na sa to, emanates from the people and for the people. Mao na kabugo naman ko. Ang gobyerno, ang government officials, gituboy sa katawhan. So ang tinuod nga master, mao ang katawhan. Kung atong hinumduman katong unang statement pag oath taking ni anhing President Noynoy, na agitos newspaper, dako kayo, kayo ang boss ko. Sige, i-check na lang ninyo unsay sunod. Sige, lingi ako nun na imong tupad. Ing na andam kong mahimo nimong sulugoon. Sige. Ang kanang wa mulingi, di na magpasugo, stressful kay na. Naanay stress. Suway ragod, suway. Kanang sawayon ka. Kanang sawayon ba imong binuhatan, imong sinultihan, sawayon nga i-post pag yung ka social media. Suway ragog reklamo. Kana bang sa imong hunahuna lang ba? Si ingna ragod pagsulti, animal, animal. Na, unsa may resulta? Di ka katog. Magsikag hunahuna, ngano jud ka, ngano jud ka, ngano jud ka. Kay nga naman, ni-react naman ka, di naman ka sulugoon. Mura naman sa kag master, muhimo man sa kag imong kaugalingong imposition of your authority. Ana, pero ing na pagsulti o, inigsaway, angayan sa kong sawayon, sulugoon raman ko, ako maning master. Oh, di ba? Tanawa, dili na ka motubag diha sa social media, dili na ka magsigig post nga imo sang i-argue, muhilom ra ka, magampo o kaha kung sakit-sakit, muhilak. Nya magkagubot. Magkagubot dili. Dili oy. Asawa pananglitan iguli sa imong bana tungang gabi na nya hubog pagyud, wa pagyud kwarta. Unsa may imong isulti? Kung kuan ka, kung kanana ang pagarbuhon ka, naa kay pride, yaw-yaw gyud ka. Paghot din ka. Nya unsa may imong bation? Bugat, hasol. Kung ang asawa inigabot aning bana nga perting hubuga, wa pagi kwarta, igo lang moingon, sulugoon ko ani akong bana. Moyaw-yaw siya, dili. Dili, oy, igo ra siya moingon, ang akong master hubog. Ang akong master wa nay kwarta. Nya moingon day ang master, paglungag. Master, way bugas. Tamparuson ti karon. Okay ra master. Your will be done. Oh, di ba? Nya unsa man? Okay na, dili. Okay, dili. Ah, yawan on mo. Mo na ang yawa, usas mga buhat gisyawa, tudluan tas pagkamasinupakon, pagkareklamador, pagkapagarbuhon. Matod pa sa ato diring unang pagbasa, nawa ha? Unsay gisulti diri sa Book of Wisdom or kaalam ni Solomon? Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Lingi ay mong tupad ing na iya kasyawa. Kaning garbo masinahon sad ni kay prinsipe lagi ang kasina, ang kalaway, ang pagkamapahimuslanon naa nas garbo. Nya kung masudla na ka aning garbo, masina na ka, mga matay na ta. Muna tungod sa garbo naggubot na, hasta pagani din hisod sa simbahan naggubot na kay garbo, yawa. Di ba? Naana gani na natong murag di na ta kapaubos, dili na ta gustong suguon, dili na ta gustong sawayon, di na ta makadawat nga mapasakitan, di na ta gadawat anang pag-antos hangtod sa kamatayon. Awa na, garbo na na, ayawa na igapuyo din hinato. Nya unsaon man na pagpapahawa ang yawa? Matud pa ni Kristo, buhata ang pagkasulugoon. Buhata ang matarong bisan pag nag-antos ka. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mga matarong nga mga tao panalipdan sa Dios og dili mag-antos sa kasakit. Daw sa mata sa kalibutan daw nag-antos sila sa silot, apan naghupot di ay sa masaligong paglaom sa pagkaway kamatayon. Kani manggong taong mapaubsanon mga igsuon, kung atong tan-awon externally, di man na sila mutubag, dili na sila mulalis, musugot ra nag-imong tamparuson, ludan ang naong, sawayon, butang-butangan og istorya. Musugot ra na sila. Nya moingon dayon ta inikakita to, ngano wa man na siya musukol, ngano wa man na siya mutubag, luuya ana niya oy, di ba no? Ana man ka, luuya ana niya. Pero matod pa sa Book of Wisdom, sa atong mga mata daw nag-antos siya, pero sa iya diay kinahiladman naa day siya sa kalinaw. Muna si Jesus gisaway, gikulata, pero malinawon di ay. Si Maria gipatan-aw sa iyang anak nga gitorture, gikulatag maayo o gipatay. Luoy kay si Maria, pero naa di ay siya sa kalinaw. Ang mga martyrs nato gipatay, gitorture, sama ni San Lorenzo Ruiz. Luoy kayo si San Lorenzo Ruiz, dili di ay naa di ay sila sa kalinaw og sa lig-on nga baruganan sa kadaugan. Mao na si Kristo ang iya jung gisugo nato, wa siya moingon likay ang kamatayon, wa siya moingon likay ang pag-antos. Unsa may ang giingon? Take up your cross, follow me. Asa man ta mo follow? To death. Kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw uban kanako. Mao na dinhi sa akong pagdumala ninyo, na panahon sa wayon ko, na panahon butang-butangan kog istorya sa akong pagkapari, kadaghan ako nihilak anang himuan kog istoryang bati, ang akong gisulti nga paningkamot nga makakita ta unsaon paghunong ang sala, unsaon pagpas-an atong krus, himuong dautan sa uban, ang akong paghisgot og mga sala, apil na san akong sala, himuon nga nangatake kuno ko sa akong mga igsuon san nga niya sa pagsangyaw. Pero kanang tanan ako ra gyud nang hilakan. Moingon ra gyud ko, Lord, Hibaw ka sa akong kasing-kasing, nahigugma gyud ko ani nilang tanan. Naay uban sigig atake nako nya, inig-abot na saktong panahon ay panginahanglan mangayo sa akong tabang, pakauwaw lang gyapon kog solicit para sad sila matagaan. Ako'y mangita og kwarta kay wa man sa ko'y kwarta, ako'y magpabaga sa naong pangayo ninyo pinaagi ani mga slat-slat, ipanghatag nako aning gasigig libak sa nako usahay. Kamo sigihan mo libak, muhatag pa mo anang tawhanang lang libak nimo, ha? Labi na jog mo anhi dinhi nya, moingon, "Pader, moadto kog ospital, mao ni akong kinahanglan." Nya kahibaw jud kang gilibak ka na niya, mutabang ka dili? Ako mangita gyud kog paagi nga matabangan nako, ngano man lipay kay kog muduol na nako. Na masa ko'y pipila ka mga igsuong pari nga di gyud mo tagad nako sa una, di gyud mo tagad. Bisag unsaon akong tagad, ighuman ko na kog tagad nga dili ko tagdon, muhilak ko ko ighuman. Magluhod ko dito sa akong kwarto, maghilak ko nganong di na ko tagdon aning paria nga suod magid unta mi. Nya human sa mga pila ka tuig, ningarin ako, nya nangayo sa akong tabang, perti gid akong lipaya. Pag human akong tabang, wa na sa ko tagda. Nibalik sa kunyag tagad, di na sa kutag doon. Ah, sige lang yun. Pero kaluoy sa Ginoo, abot yung panahon. Siguro dol-dool yung mga napo katuig. Ah, ni tagad na gyud eh. Murag panagsa na lang kay mulingyo. Tagad na gyud. Kay ubay-ubay naman sang higayon nga doon na sad siya mga panginahanglan nga ako sang mahatag. Nga doon na sa ko'y panginahanglan nga ako sang mapangayo niya. Muhatag naman sad. So, ingon ana ang kanindot niya sa paghilak nato tungod kay gisaway ta, inighilak nato, i-apply ni sa inyong pamilya. Inighilak nimo, di lang ka mo reklamo, muluag dayon imong dughan, kamao na kang mo smile kay kaning atong luha gitawag ni siya og gift, gift of tears, ventilation of the heart, ventilation of the soul. Mao kuno ni ang makapa hatag og kahayahay sa atong dughan og sa atong kalag. Testingin ninyo kanang huot kay imong dughan, ihilak ra gud, di ba? Wagtang dayon na. Ingnang Ginoo, "Lord, pahilaka ko kay nangabit na akong bana." Ah, inighilak nimo, muluag dayon. Ika, "Sige, kabit pa more, kaya ra." Ana. "Lord, huot kay akong dughan kay naputos ko sa utang, pahilaka ko." Tanawa, ighuman nimo hilak, makaingon dayon ka, "Di pa man day ko'y gamayng kwarta, i-partial ni nakog bayad." Oh, inigbayad nimo partial, maingon dayon tong imong gibayaran, "Laday, kay bawo ba akong porti nimong problemaha karon." Nya mo bayad ka ani sa ulag eh, bayad ra ko. Sa sige, katong nahibilin ay na lang tog bayri ha, aron imo tong magamit. Ah, ka, "Yes, yes, Lord." Kadaghan ako nakasuway ana. Katong pa ko sa seminaryo, sinunagaan akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako'y breadwinner, serve pa ko sa choirs Guadalupe, serve pa ko sa Legion of Mary, serve pa ko sa ubang pang organization. Hurot-hurot yung kwarta. Pero inigingon ako sa Ginoo, "Lord, napakoy masakiton, wa na ko ikapalit og bugas." Ana, ah, na dayoy mo abot. "Yes, Lord." Ana. Dawat lang ay pagsigreklamo. Wa jud ko moingon, "Ayuha akong papa." Naa man na. Pero moingon ko, "Imo ra gyung pagbuot, Lord. Ning kamot lang mi. Ya, wa man gyud maayo. Namatay na lang, wa gyud maayo. Ah, di. Your will be done." Ana. Do not force the issue. Sulugoon rata. Kung ang sugo sa Ginoo karon na malipayon ka, paglipay. Kung ang sugo sa Ginoo karon pasana imong cross, pasana. Kung ang sugo sa Ginoo karon sabtalan ang gasigig daot nimo, dawata. Ayaw sukol, ha? Ana, sige. Lingi ay imong tupad. Ingna sugod karon. Sulugoon na ta. Ana. Oh, di ba? Tanawa, di ba? Nindot na kay nagresulta. Sige na, panindog na ta mga sulugoos Ginoo.